Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot atong Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tinuyo nga presentasyon karong adlaw tungod kay sa dili madugay hingpit na nga motiklop ang tuig 2025 ang Year of the Snake. Ako si Dennis Tabar. Atong lingiun pagbalik ang mga mahinungdanon og dagkong panghitabo sa tuig 2025 nga sa dili madugay mahimo ng kabahin og tipik sa atong kasaysayan. Ako si Danica Caballes. Kini ang Sire 47 Year Ender. Naukay ang syudad sa Sugbo tungod sa daghang mga panghitabo sa tuig 2025. Una, ang pagtunol sa liderato sa kagabanan sa dakbayan sa Sugbo ngadto kang Mayor Nestor Archibal. Nakumpleto usab dito iga ang Package 1 sa Cebu Bus Rapid Transit human sa kapin usa ka dekadang pagplano og katukuran. Og dili usab kalimtan ang Barangay Bakayan nga grabing naapektuhan sa bagyong Tino. Kini ug uban pang mga dagkong balita sa dakbayan sa Sugbo ug sa Talisay. Ang year-end report ni Gian Navarro. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Sugbo ug Talisay natong buwan sa Enero. Enero 15, naninguha ang Cebu City Government nga ilakip sa mga exemption gikan sa Commission on Election ang regular nga paghatag og hinabang ngadto sa mga senior citizens o persons with disability. Nakita ni kanhi Mayor Raymond Alvin Garcia nga kinahanglan dili mabalda among ayuda sa naisgutang sektor taliwas sa strikto pagsubay sa mga lagda gikan sa COMELEC. Apan gilaraw ni Garcia nga dili hayan maapektuhan sa election period maong ang burial assistance alang sa mga namatian. Maong gisugyot niya sa konseho sa dakbayan nga kung mahimo makapasar na og resolusyon aron pagpalanog sa ilang hangyo ngadto sa COMELEC. Enero 20, nahimong malampuson ang tinuig nga sinulog 2025 taliwasan nahiagumang kahasol gikan sa parada hangtod sa ritual showdown nga halos nakaadlaw na. Hingpit ang gitunol ang mga premyo ngadto sa tanang mga mananaog sa Sinulog Grand Parade. Nakadaog sa street dancing ang Car City Contingent, samtang sa ritual showdown daog sa Sinulog-based category ang Car City Contingent usab, samtang daog sa free interpretation category ang contingent gikan sa Bais City, Negros Oriental. Apan nitong Enero 28, napuno sa pagduda si kanhi Cebu City Mayor Michael Rama nganong wa siya maapil sa mga pagpangandam sa Sinulog Grand Parade. Wala gikalipay sa natangtang ng mayor ang gingong pag-itsapwera niya bisan pa man og naasiya niya ng panahona sa Sinulog Foundation Incorporated. Gihimugatan ni Rama nga siya ang chairman sa Board of Trustees sa SFI, mong angay siya manginlabot sa tanang mga pagpangandam. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Sugbo ug Talisay niadtong buwan sa Pebrero 5, padayon ng kampanya sa Cebu City Government bahin sa responsableng pag-atiman sa mga kahayupan sa balayman o sa establishmento. Sa report gikan sa Agoda, ang dakbayan sa Sugbo nahimong ikadwa sa mga syudad nga giilang most pet-friendly city sa Asia. Nasayran nga pipila sa mga basihan mao ang kasinatian sa mga batan-on og hamtong nga nag-atiman sila mga kahayupan. Gihango pinuon ni Department of Veterinary Medicine and Fisheries Head Dr. Alice Utlang among good news maong tinguha sa DVMF nga mas maminusan pa ang mga libod suroy nga mga iro sa tanang pampublikong dapit gikan sa pagpakapon hangtod na sa pagpamakuna. Pebrero 24, naminghoy ang mga empleyado sa Cebu City Hall human mipaybaw si kanhi Mayor Raymond Alvin Garcia nga madawat sa mga empleyado ang ilang Charter Day bonus sa sunod buwan pa. Ato sa kasumaran, sa 88 nga charter anniversary, gitasan niya ang city administrator o department heads sa pagproseso.
Nadawa tinon kadugayan sa mga trabahante ang hangtod 35,000 pesos ga bonus human na aprubahan sa konseho sa syudad ang Supplemental Budget 1. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Subo ug Talisay natong buwan sa Marso. Marso 11, gibutyag di kanhi Mayor Raymond Alvin Garcia nga plano niyang ipaubos sa curfew ang tibok syudad sa Subo tungod sa mga natalang krimen. Sabutan niya mga sakop sa Cebu City Police Office bahin sa mga plano. Gikabalak ani Garcia ang sagunson nga mga pagpamusil nga ng panahona sa managlaing barangay. Sumapa niya nga adunay kaugalingong mga balaod ang isig ka barangay diin didan ang mga menor de edad sa paglaroy-laroy sa gawas panahon sa kagabihon. Marso 13, gideklarar ni kanhi Cebu City Mayor Michael Rama nga iyang panguluhan ang oposisyon sa Tibok Visayas Region. Subay kini sa gidangatan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga nag-atubang karon og kasong crimes against humanity. Si Rama mao ang vice-presidente sa PDP laban nga may partido sab sa kanhi presidente. Og tungod nini niresulta na usab sa pag-atras sa pipila ka mga opisyal sa Sugbo gikan sa PDP laban. Marso 18, nahukman sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council nga ipailawom sa state of emergency ang palibot sa Buhisan Elementary School. Doon kini sa mga pagpanglingki sa bumbong ug sawg sa tunghaan diin kuyaw alang sa pagdahili sa yuta. Itunol ngadto sa konseho sa syudad ang mong sugot alang sa pagsanong nini og naprobahan ni noon kadugayan. Gamiton sa city government ang igumpundo aron pagpatuman sa mga dinaliang lakang ilabi na ang relocation site sa maong eskwelahan. Marso 28, nibuilo na gyud ang ting kampanya sa mga kandidato sa pagkamayor sa dakbayan sa Sugbo. Ato sa unang adlaw, nanimba si kanhi Cebu City Mayor Michael Rama uban ng running mates sa Barugbag ug Sugbo Team Rama sa wala pa ang ilang pagpangampanya sa barangay. Samtang nakahigayon sa pagsuroy silang Garcia ug running mates sa managlaing buhatan sa Cebu City Hall. Gihangyo sa mayoralty candidate gikan sa BOPK nga si Konsehal Nestor Archival niya ng panahona nga pagpili og kandidato makahimo og mas maayong programa alang sa tanan. May pasalig usab si Yogi Ruiz gikan sa Partido Cebuano KBL nga sulbaron ang mga sulirang giatubang sa syudad gikan sa baha hangtod na sa trapiko ug daghan pa. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Sugbo ug Talisay niadtong buwan sa Abril 9. Gitun-an ni kanhi Mayor Raymond Alvin Garcia kung ang nabang dumalaon sa nasudnong kagamhanan ang Cebu City Medical Center. Ilabi na nga tiwasunon pa ang nabiling mga andana sa mong building. Nasayran nga parehasod usab sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang mamahimong matang sa pag-manage sa tambalanan sa CCMC. Natribukar among sugyot human mihangyo ang konseho sa syudad sa Sugbo og update bahin sa kasamtangang kahimtang sa CCMC building. Abril 28, gikumpirmar ni kanhi Mayor Raymond Alvin Garcia nga mahinayon ang pagpatuman sa mga infrastructure projects sa Cebu City Government. Exempted sa COMELEC ang moabot sa 91 ka mga proyekto sa gipatumang election ban. Apil nini ang katukuran sa duha ka mga eskwelahan o usa ka oval sa barangay Hipodromo. Mga dagko balita sa dakbayan sa Subo ug Talisay natumbuan sa Mayo. Mayo 13, giproklamar ng mananaog ang kaniadtong konsehal nga si Nestor Archival sa pagkamayor sa Cebu City nga adunay kapin 256,000 ka mga boto. Samtang ang running mate niyang si kanhi Mayor Tomas Osmeña mabalik sa City Hall isip Vice Mayor nga dunay 233,000 plus votes. Usa sa mga susiyo ni Archival siya paglingkod isip mayor kung unsaon pagtiwas sa Cebu City Medical Center building. Samtang makigsabot si Osmeña sa mga konstituente o kaubanan kung unsang mga programa o polisiya ang himuon. Mayo 26, hingpit nang nag-abot ang kaniadtong mayor nga si Raymond Alvin Garcia ug kasamtangang mayor nga si Nestor Archival sa Cebu City Hall. Kini aron sa paghimo sa ilahang transition period. Kuyo kini sila mga transition team aron ilang sugdan ang proseso sa pagtuno sa mga mainungdanong dokumento ug uban pa. Pinasubay kini sa nimong mando gikan sa Department of Interior and Local Government nga mao ang hapsay nga pagtunol sa maabot nga liderato. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Sugbo ug Talisay niadtong buwan sa Hunyo. Hunyo 26, gitabangan sa Talisay City Government ang moabot sa 200 ka mga pamilyang apektado sa dakong sunog sa sitio Mananga, Barangay Tabunok. Nang hatag sila og sleeping kits, hygiene kits
og uban pang mga gamit o gihatag dito sa mga residente sa evacuation tents. Mato di Mayor Samsam Gulyas nga giandam na ng panahona ang financial assistance gikan sa LGU. Samtang tinabangay ang City Disaster Office ug department heads aron matiman ang ubang panginahanglanon sa mga nasunugan. Hunyo 26, nanumpan ang daan ang umaabot nga mayor sa Dakbayan nga si Nestor Archival at ubangan sa mga Sugbuanon. Ingon manusab ang katandem ni Archival nga si incoming Vice Mayor Tomas Osmeña diin gialirungan siya sa pamilya o mga manindahay gikan sa Carbon Public Market. Gihangyo ni Archival ang katawhan nga tabangan siya sa liderato aron nga magmalambuon pa ang syudad. Hangtod nga nahimo malinaw ang pagtunol sa liderato gikan ni kanhi Mayor Garcia ngadto kang Archival niadtong Hunyo 30. Dungan usab sa pag-turnover sa mga maynungdanong dokumento, taliwa sa laing problemang gibilin nga mao ang giingong budget deficit. Mga dagkong balita sa Dakbayan sa Sugbo ug Talisay niadtong buwan sa Hulyo. Hulyo 1, nagmalampuson ang pagbalik sa 24/7 operations sa Cebu City Public Library nga gipanguluan sa kagamhanan sa syudad. Kini usab ang nimong pagsanong nilang Mayor Nestor Archival o Vice Mayor Tommy Osmeña sa nimong hangyo gikan sa mga batan-on. Tingwa sa 24/7 operations sa public library mao ang mas accessible nga pagkuha og impormasyon, ingon man makatabang usab alang sa pag-review sa managlayng mga board examinations. Hulyo 22, naukman sa konseho sa syudad nga ipaubos sa state of calamity ang tibuok Cebu City human sa grabeng pagbaha. Gipalabang na sa konseho ang sugyot gikan sa City Disaster Risk Reduction and Management Council aron mapangandaman ang pagpanalipod diini. Gitugutan sa konseho nga ipagawas ang 15 million pesos nga pundo aron kubkubon ang mga sapa o kuhaon ang mga nagbabag sa kanal. Daan ang gitataw ni Mayor Archival nga kinanglanon ang mga pundo aron dili na masubli ang halapad nga pagbaha. Mga dagko balita sa Dakbayan sa Sugbo niadtong buwan sa Agosto. Agosto 15, gidoson ni Konsehal Cicinio Andeles ang dugang nga inabang alang sa mga kwalipikadong senior citizens sa Dakbayan sa Sugbo. Gikan sa nandang 12,000 pesos kada tuig nga financial assistance, buot sa konsehal nga himuon ng 15,000 matag tuig o labaw pa. Matod sa privilege speech, nga nabati sa mga lolo ug lola ang nagkamahal na nga palaliton sa ilang panimay. Agosto 26, nagkinahanglan og katinawan si Mayor Nestor Archival bahin sa gipatumang flood control projects sa Dakbayan sa Sugbo ning tuiga. Sa gipaambit nga datos, mikabatan ng tanan og 751 million pesos ang kantidad sa mga proyektong gipatuman sa Department of Public Works and Highways ning tuiga. Gilangkuban kini sa 11 ka mga proyekto sa South District og napo sa North District. Mga dagkong balita sa Dakbayan sa Sugbo ug Talisay niadtong buwan sa Septembre. Septembre 16, wala nakauyon si Konsehal Pastor June Alcover sa nimong dagan sa Colon Night Market. Giulagway sa Committee on Markets Chair nga si Alcover nga gingong adunay na itabong black market tungod sa gingong illegal nga proseso aron makabuylo na. Sumapa niya nga posibleng adunay grupo sa mga Muslim ang nagkontrol sa night market. Hinungdan nga gilaktaw ang Garbo Asenso Sumbanan Alyansa sa gugma kun Gasabord og sa konseho diin anaa siya. Nagpabilin ang respeto ni Alcover sa Muslim community apan gikabalak-an niya ang ubang nanginabuhi sa night market nga nisunod sa saktong proseso ilabi na katong mga dili taga Cebu City. September 19, personal nga gisusi nilang Mayor Nestor Archival, Vice Mayor Tommy Osmeña og ubang mga sakop sa DOTR ang Phase 1 sa Cebu Bus Rapid Transit. Kiniuman nga nahuman na gyud ang Package 1 sa mong proyekto aron masusi kung mumaayo pa ba kini. Nanakay sila sa Sibas gikan sa Fuente Osmeña painguna sa Cebu South Bus Terminal. Nakay gayon sila sa paghunong sa giandam nga bus stations aron matestingan ang loading ug unloading sa mga pasahero sulod sa gitakdang oras. Nauyunan ra sa mayor ang maong pagsakay. Mga dagkong balita sa Dakbayan sa Sugbo ug Talisay natumbuan sa Oktubre. Oktubre 1, daling gisubay ni Mayor Nestor Archival o ubang mga opisyal sa syudad ang mga istruktura human gigo sa magnitude 6.9 nga linog. Nagpatabang ang mayor sa mga civil o structural engineers aron subayon ang kahimtang sa matag building. Tungod kini sa pagguba sa pipila ka mga hotel sa Dakbayan gumikan sa linog. Wala ra hinoy mga nakalas apan apektado ang pagtuon sa mga bata. Apan bisan pa man, niawas ang tabang gikan sa taga-syudad aron matabangan kadto mga anas sa Northern Cebu nga makabangon human sa linog.
Oktubre 27, gikonsiderar ni Mayor Nestor Archival ang pagbaton og laing kakuan og pundo aron matiwas ang nabiling duha ka phases sa Cebu Bus Rapid Transit Project. Ilabi na nga giawhag sa World Bank ang nasudnong kagamhanan nga humano na amo mega infrastructure project sa labing daling panahon. Mapupos karong September 30, 2026 ang loan agreement sa World Bank o Philippine government nga mokabat gadto sa 141 million US dollars. Apan phase 1 pa ang nahuman o gitrabaho pa ang mga gikinahang ng dokumento alang sa phase 2 ug 3. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Sugbo ug Talisay City nitong buwan sa Nobyembre. Nobyembre 4 sa buntag, natugaw ang mga taga-dakbayan sa Sugbo sa kusog nga epekto sa Typhoon Tino. Kusog man tuod ang paghaguro sa hangin apan walay mga nangalugpad nga atok. Og sadyang niresulta ang walay huno nga pag-uwan sa grabing kahalapad nga pagbaha nga moabot hangtod sa 50% sa mga barangay ang apektado. Hilabi ang naapektuhan ng barangay Bakayan tuod sa taas nga pag-awas sa Butuanon River. Tungod dini mas nikusog ang panawagan sa uban nga manubag ang mga korap nga opisyal kinsang nalambigit sa flood control projects. Samtang natagamtaman usab sa grabing pagbaha ang pipila ka barangay doon sa gimong subdivision sa barangay Guadalupe. Mong singgitila hustisya alang sa tanang mga gibahaan tungod lang sa pagpasagad lang sa kalikupan. Nobyembre 12, dili na makalansar si kanhi Mayor Michael Rama sa musunod pa mga eleksyon human sa gidisqualify sa Commission on Elections. Kini ang nimong hukom sa COMELEC First Division human nila gila ang guilty verdict kang Rama sa ombudsman sa kasong nepotismo o grave misconduct. Apan bisan pa man, dako ang pagtuo sa kanhi Mayor nga dili pa final among desisyon. Andam nilang iapelar among desisyon hangtod na sa Korte Suprema. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Sugbog Talisay natong buwan sa Disyembre. Disyembre 3, giuyo na sa konseho ang 13.4 billion pesos nga annual budget sa dakbayan sa Sugbo nga gamiton karong 2026. Migahin ang dakbayan og 6.53 billion pesos alang sa General Public Services, 3.96 billion pesos alang sa Social Services ug uban pa. Tungod dini naninguha ang city government nga makahipos og 13.5 bilyones pesos nga buhisan aron mapunduhan ang nagkalainay mga programa ug proyekto. Disyembre 12, anda mo kanaog sa katungdanan si Mayor Gerard Anthony Samsam Gulyas kung mapamatud ang nanag-iya sila og fast food chain sa dakbayan sa Talisay. Hugot yang gimakak ang pasangil sa gipakatap online bahin sa gingong pagbaton sa mong negosyo. Gilagway sa mayor nga pinasikad lang sa politika among pasangil human gi-question sa katawhan ang mga gipanghimo niya karon. Giagit sa mayor ang mihimo sa mga pasangil nga bisitahon ng fast food chain og susihon kinsang pangalan ang nagabutang sa business permit. Ug bagkato ang mga balita sa dakbayan sa Sugbo ug Talisay ning tuig 2025. Alang sa Serie 47 Year-End Report, Gian Navarro, CCTN News. Natayog ang politika sa dakbayan sa Mandawi human si Tadeo Jonky Uwano ug sagad sa Juan Mandawi mo'y migawas nga mananaog sa eleksyon ning tuiga. Cash clerk sa City Treasurer's Office gitangtang sa trabaho human makadispalko og kapin 3 milyones pesos nga koleksyon sa buhis. Samtang usa patay og 29,000 ka mga tawo ang namakwit sa Mandawi tungod sa bagyong Tino. Atong balikan ang mga dagkong panghitabo sa Mandawi City ug konsolasyon sa year-end report ni Mary Rose Sagarino. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi ug lungsod sa Konsolasyon sa tuig 2025. Sa buwan sa Enero 2, nisangat sayang apilar si kanhi Mandawi Mayor Jonas Cortez ngadto sa Korte Suprema kabahin sa pagkansilar sa COMELEC sa iyang kandidatura. Nitataw si Cortez nga ang gihimo sa COMELEC o sa grave abuse of discretion o paglapas sa iyang constitutional rights. Kinihuman sa gilawatan nga desisyon sa COMELEC, opisyal nga pagkansilar sa iyang certificate of candidacy tungod sa aligasyon sa material misrepresentation sa pagsangat sa iyang kandidatura taliwa sa giatubang nga dismissal order sa ombudsman. Enero 6, gitangtang sa COMELEC and Bank sa listahan sa kandidato sa eleksyon si kanhi Mayor Jonas Cortez tungod sa giingong material misrepresentation sa iyang certificate of candidacy. Enero 8,
Nahukman nga guilty si Consolacion Mayor Teresa Neni Aligado sa kasong indirect contempt naglambigit sa Food Savers Mart. Sa civil case, giingon nga siya napakya sa pagtuman sa preliminary injunction sa Regional Trial Court Branch 17. Di ni mando kaniadto nga tangtangon ang barikada nga nakababag sa entrance sa giabangan nga luna sa FUDA tungod makabalda sa operasyon sa mga negosyo. Bisan pa sa direktiba sa korte, gikataho nga si Mayor Aligado ug ang iyang administrasyon ang nagdumili sa pagtuman sa mando. Si Aligado na nga tarungan nga wala siya pagsupak sa mando sa RTC Branch 17. Apan nagsunod lang siya sa twin resolution sa lungsod, pag-aksyon sud sa iyang otoridad isip mayor ug ang maong aksyon walay malisya o tinuyo nga pagsalikway sa mando sa korte. Enero 10, gibasura sa Court of Appeals ang apilar ni kanhi Mandawi Mayor Jonas Cortez pagpangayo og temporary restraining order o writ of preliminary injunction batok sa mando sa ombudsman nga dismissal of service og perpetual disqualification sa paghupot sa pampublikong katungdanan. Ang korte mihukom nga ang iyang hangyo alang sa TRO ug WPI wala makaabot sa kritikal nga legal nga mga kinahanglanon. Ang ombudsman ibatuman sa dismissal order Oktubre 2, 2024 human kini mapamatud-an nga sadaan sa grave misconduct tungod sa pagtugot sa pag-operate sa usa ka cement batching plant nga kuwang sa mga gikinahanglang permit. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi sa buwan sa Pebrero. Pebrero 10, gisuspenso sa Office of the Ombudsman ang moabot sa 26 ka mga department head ug job order employees sa syudad sa Mandawi human na pamatud-an nga guilty sa kasong administratiba. Ang reklamo nagsumikad sa kaso nga gipasaka sa duha ka pribadong individual nga nipasangil sa illegal nga demolisyon o pagsira sa yuta sa barangay Paknaan nga parehong giangkon nila og sa syudad. Ang mga reklamante nitaho nga niadtong Mayo 2, 2023 gikural ang yuta sa mga opisyal sa syudad pinaagi sa notice of demolition nga walay pitsa. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi ug lungsod sa Consolacion sa buwan sa Marso. Marso 18, mitambong sa Peace Covenant signing ug Unity Walk ang mga kandidato sa syudad sa Mandawi alang sa eleksyon. Sa Team Mandawi, gipanguluhan ni kanhi Mayor Jonas Cortez ug ang One Mandawi gipanguluhan ni Congresswoman Imari Lollipop Uano Dizon. Nitambong usab ang pipila ka mga independente nga mga kandidato. Samtang Marso 27, gipahigayon usab ang Unity Walk ug Peace Covenant signing sa lungsod sa Consolacion alang sa 5 ka mga kampo o grupo. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi sa buwan sa Abril. Abril 16, nipasaka og kaso ang National Bureau of Investigation Central Visayas kon NBI 7 kalapasan sa Cybercrime Prevention Act of 2012 og cyber libel batok sa Facebook user nga si Redmond Colina. Kinitungod sa giingong pagpakatap og peke nga pamahayag batok ang Congresswoman Imari Lollipop Uano Dizon kalabot sa 20 milyones nga magikay Skywalk. Ang peke nga pamahayag nagsugyot nga katong dili malipayon sa Skywalk ang mahimong dili mo gamit niini apan gihimakak ni Uano Dizon ang pag-issue sa maong pamahayag. Sa iyang bahin, matud ni Colina nga usa kini ka pamulitika. Abril 28, patay nga napalgan sud sa iyang sakyanan ang usa ka ahente sa sakyanan sa Zueleg Avenue dol sa usa ka universidad sa Mandawi. Giila ang biktima nga si Imanudin Manunggiring Rasul napalgang nagbuyod sa driver's seat ug nakaangkon og samad pinusilan sa luyo nga bahin sa iyang uog iyang lawas. Motibo nga gisubay sa kapulisan ang pagpanulis og personal nga panagbingkil. Abril 30, moabot sa 15 ka mga lokalidad sa Rehiyon 7 ang gisaka gikan sa green category ngadto sa yellow category sa Regional Joint Security Control Center. 7 niini nga mga lugar gikan sa probinsya sa Sugbo, naglakip sa Cebu City, Mandawi City ug Balamban. Ubos sa COMELEC yellow category, nagpasabot nga ang mga lugar adunay political rivalry ug tensyon nga nagkinahanglan og mas hugot nga seguridad. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi sa buwan sa Mayo. Mayo 13, opisyal nga giproklamar sa Commission on Elections si Tadeo Junki Uwano isip pagkamayor sa syudad. Sa official vote tally, si Uwano nakakuha og kapin 101 ka boto, samtang si kanhi Mayor Jonas Cortez ang nakakuha og kapin 94,000 ka boto. Giproklamar usab ang uban pang mananaog nga si Glenn Beresede pagka vice mayor. Ang duha ka board member sa Mandawi mao sila si Malcolm Sanchez ug attorney Olin Seno. Samtang ang mga konsehal ang mananaog na bahin gikan sa kampo sa One Mandawi ug Team Mandawi. Sa susamang adlaw, ang kampo ni kanhi Mayor Jonas Cortez ang niprotesta sa resulta sa eleksyon sa syudad.
Matod sa kampo nga adunay giingong pagpanika sa eleksyon, pinaagi sa electronic manipulation, vote padding ug ang pagkaimposible sa namugna nga datos. Gireklamo ngadto sa City Board of Canvassers kung ngano ang nakuhang boto sa pipila ka cluster precinct mas labaw pa sa rehistradong botante. Mayo 23, opisyal nga nisangat og election protest sa kanhi Mayor Jonas Cortez sa Comelec. Niadtong Hunyo 23, nipadaog sumon ang Comelec kang Mayor-elect Junkie Uwano pagtubag sa election protest diin matod ni ini nga gidumala na sa iyang abogado. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi sa buwan sa Hunyo. Hunyo 3, gilungkab ang usa ka pharmacy sa Barangay Hagubiao. Moabot sa 100,000 pesos nga cash ang nakuha gikan sa vault din mao gibutangan sa halin sa butika. Gisuwayan paglungkab ang ATM machine apan napakyas ang mga kawatan tungod na sa ka-secure sa vault ni ini. Nagkadaiyang anggulo ang gisubay sa kapulisan kung inside job ba o lokal kini nga grupo. Hilabihan nga gihulagway nga planado ang aksyon. Hunyo 10, formal nang nanumpa sa katungdanan si Mayor-elect Tadeo Jovito Junkie Uwano. Ang seremonyas gi-officiate ni Associate Justice Mercedita Dadole Ignacio sa Court of Appeals Visayas ug gitambungan sa mga sakop sa pamilya ug mga supporter. Uban niyang nanumpa ang iyang igsuong babay nga si re-elected Lone District Representative Marilole Papawano Dizon ug mga midaog nga konsehal sa One Mandawi. Nanumpa usab ang igsuon og pag-umangkon sa kasikbit nga lungsod sa Konsolasyon si Alfie Uwano isip board member sa 6th District ug konsehal nga si Miko Mark Uwano anak ni Alfie Uwano. Hunyo 11, nanumpa usab sa ilang katungdanan si Vice Mayor-elect Glenn Bresede ug ang mga midaog nga kandidato sa Team Mandawi. Ang ilang panumpa, gidumala ni Court of Appeals Justice Marilyn Lagora Yap. Kauban ni Bresede ang mga mananaog nga konsehal sa ilang kampo ug si Board Member-elect Malcolm Sanchez nga nagrepresentar sa Lone District sa Mandawi. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi sa buwan sa Hulyo. Hulyo 2, nasuta ni Mayor Tadeo Junkie Uwano ang nagtipunog nga infectious waste sa storage sa Mandawi City Hospital atol sa iyang pagbisita. Ang mga basura wala makolekta sud sa kapin tuig tungod ang kanhi partner nga hauler ang adunay isyu sa lisensya. Ang ubang medical waste ang gitipigan sa laing storage nga nahimutang sa kanhi North Bus Terminal sa Barangay Subang Dako apan gisigurado nga gidisinfect kini. Hulyo 9, nakuha ang 300 ka drum sa special waste nga nagpondo ang medical waste sa karaan nga terminal sa Barangay Subang Dako. Kini human gipadali ang pagsugod sa bagong hauler sa Mandawi ang Clean Away Philippines. Hulyo 11, mireklamo ang 5th District Board Member o kanhi Vice Mayor sa Leyte nga si Carlo Petilla Loreto sa paglabay sa medical waste sa Mandawi sa ilang probinsya. Kinisubay na sa kabalaka sa pipila ka mga residente o giingong walay koordinasyon. Ang Clean Away Philippines nga nagbase sa Isabel Leyte ang EMB accredited hauler para sa Rehiyon 7 ug 8. Sa pamahayag, ang Clean Away ni pasalig nga gisunod ang proseso og lagda sa DENR sa pagdumala sa waste material o gipaubo sa treatment ang basura o gilabay sa kaugalingong landfill. Hulyo 30, nakaserbisyo na sa libuan ka mga pasyente ang Eversley Child Sanitarium and General Hospital ubos sa zero billing. Ang hospital nga nahimutang sa Barangay Hagubiao, Mandawi, ang usa sa ginganlan sa Department of Health nga nag-implementar sa zero balance billing diin walay mabayaran kung ma-admit sa basic accommodation o katong anaa sa ward. Ang pagpatuman sa zero billing ang usa sa highlight sa ikaupat nga State of the Nation's address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa buwan sa Hulyo. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi sa buwan sa Agosto. Agosto 4, nagpundo ang dulaan 400 nga sako sa bugas nga NFA sa warehouse sa syudad. Kinigikan sa probinsya sa Sugbo ubos sa Sugbo Merkado Barato Program nga gipatuman ni atong tuig 2023 din gibaligya ang bugas 20 pesos ang kilo. Wala kini mahalin sa Mandawi tungod sa giingong dili maayo nga kondisyon og pinili nga benepisaryo sa probinsya. Agosto 8, nidagsa ang mga motorista sa buhatan sa LTO sa Barangay Subang Dako, Mandawi aron pagkuha og plaka. Nabalaka sila sa pagpatuman sa no plate no travel policy diin pamultahon og 5,000 pesos ang walay permanenteng plaka. Hinuon gilayong giklaro sa LTO Central Office nga wala pay gikatakdang deadline sa pagpatuman sa palisiya. Agosto 18, nahugno ang riprap sa sapa sa Butuanon sa Barangay Kasuntingan sa Mandawi. Matud sa DPWH nga kinitungod sa kusog nga uwan, miawas ang sapa. Nagpondo ang tubig dapit sa wala pa mahuman nga luyong bahin. Agosto 21, matud sa DPWH 6th District Engineering Office nga nakatuman ra ang kontraktor sa plano ug specification sa proyekto o gipadali na ang pag-ayo. Agosto 28, nahunlak ang sheet pile sa flood control project sa Barangay Paknaan sa Mandawi. Sa report sa DPWH 6th District Engineering Office,
Ang hinungdan sa pagkahugno, mawang natigom nga tubig luyo sa sheet pile nga walay outlet o kaagian subay sa nagsunod-sunod nga kusog nga uwan. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi sa buwan sa Setyembre. Setyembre 16, nagkasabot ang syudad sa Mandawi o kagamahanan sa probinsya sa Sugbo sa isyu sa wala mahalin nga sako sa bugas sa NFA. Ang probinsya gihatag na lang ang wala mahalin isip pinansyal nga tabang sa syudad ug dili na paninglon sa stock nga wala mahalin. Setyembre 22, giaresto ang lalaki nga giingong nagpakatap og peke nga pamahayag batok kang Congresswoman Imari Lolay Papuano Dizon. Si Redmond Colina giakusahan og cyber libel, pagpakatap og peking impormasyon nga giangkon usab niya nga nadalang sa emosyon panahon sa eleksyon. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi sa buwan sa Oktubre. Oktubre 1, naguba ang canopy sa pampublikong merkado sa syudad sa Mandawi tungod sa 6.9 magnitude nga linog niadtong Setyembre 30. Mao kini ang nakaangkon og grabing kadaot sa syudad. Hinuon matod sa assessment sa Office of the Building Official nga ang canopy lang ang naapektaran ug luwas pa ang ubang parte sa merkado. Oktubre 15, nitunol ang kagamhanan sa syudad sa Mandawi og pinansyal nga hinabang sa mga lokalidad sa amihanang bahin sa Sugbo nga labing naapektaran sa 6.9 magnitude nga linog. Tag-usa ka milyon ka pesos ang gihatag sa 7 ka mga lokalidad, naglakip sa Bugo City ug mga lungsod sa San Remigio, Medellin, Tabugon, Borbon, Daan Bantayan ug Sugod. Oktubre 15, gitangtang sa trabaho ang usa ka cash clerk sa City Treasurer's Office human mapamatud-an nga nakalapas sa grave misconduct, gross neglect of duty, serious dishonesty o conduct prejudicial to the best interest of the service. Ang maong empleyado giingong nakadispalko og 3.3 milyones pesos nga buhis. Ang kwarta gikan sa bayad sa mga business o occupational tax nga wala marimit. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi sa buwan sa Nobyembre. Nobyembre 4, patay ang usa ka senior citizen nga babay nga taga Barangay Tingob nga niresulta sa pag-awa sa sapa sa Butuanon tungod sa bagyong Tino. Moabot usab sa 29,000 ka mga residente ang gibakwit sa nagkadaiyang evacuation centers. Gibana-banang moabot sa 3,000 ang natotally washed out nga panimay. Nobyembre 7, nideklara ang syudad sa Mandawi og state of calamity subay na sa kadaot nga nahimo ni bagyong Tino. Nobyembre 21, gilusad ang Metro Cebu o plan kontra baha sa syudad sa Mandawi. Gipanguluhan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kalihukan nga nagtinguha nga maminusan ang pagbaha pinaagi sa ipahigayon nga mga clearing operation sa nagkadaiyang kasapaan sa Sugbo. Sa programa, makigalayon ang Department of Public Works and Highways sa pribadong sektor o sunod-sunod nga limpyuhan ang mga kasapaan. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi sa buwan sa Disyembre. Disyembre 14, mihatag og Noche Buena gift pack ang syudad sa Mandawi sa tanang panimay, pinaagi sa ilang programa nga gugma sa Pasko. Ang lista gibase sa census sa Community-Based Monitoring System ni atong tuig 2023. Ang wala malista ang givalidate o gihatagan sa wala pa ang bagong tuig. Disyembre 18, formal nga gitugyan sa Department of Human Settlements and Urban Development Foundation ngadto sa syudad sa Mandawi ang mga modular homes sa Bayanihan Village na himutang sa Barangay Gezo. Kinialang sa kapuy-an sa mga biktima sa bagyong Tino sa syudad nga naguba ang mga panimay. Sa kinatibukan, moabot sa 200 ka mga housing units ang itukod sa Bayanihan Village. Samtang nabulabog ang Mactan Cebu International Airport sa pagkasikop sa 47 anyos nga babaeng pasahero, human nakuhaan og buhing bala sa iyang backpack. Nagbaylo usab sa ilang posisyon ang magtiayong tiyan human nga pulos bidaog sa piniliay sa Mayo 12. Samtang ubay-ubay ka mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall ang nagpositibo sa surprise drug test. Kini og daghan pa nga mga pangitabo sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Cordoba ang atong balikan sa year-end report ni Crystal Joy Felerca. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Cordova sa buwan sa Enero. Enero 7, gihumol sa tubig human gipangbungkag ang mga pabuto nga nasakmit sa Lapu-Lapu City Police Office ug Regional Civil Security Unit kon RCSU 7. Sukad niadtong Disyembre 16 hangtod na sa Disyembre 31 tuig 2024. Ang mga sakop sa LCPO, RCSU 7,
Bureau of Fire ug uban pang mga ahensya mo'y nangu sa gipahigayong simultaneous destruction of confiscated firecrackers sa maong adlaw. Mobalor sa kapin sa 62,000 pesos ang nabungkag ng mga pabuto gawas sa buhatan sa LCPO. Kapin sa 27,000 pesos ni ana mao ang nasakmit sa LCPO samtang ang kapin 35,000 pesos nasakmit sa RCSU 7. Ang nasakmit sa LCPO mao kadtong gidisplay gawas sa firecracker zone. Gawas-gawa sila sa designated area nag-display na maligya po usab sila sa mga gibawal nga mga pabuto sama sa watusi, piccolo, pop-up ug whistle bomb. Samtang aduna usab Goodbye Philippines nga pabuto ang naapil sa pagbungkag. Enero 15, nagpositibo ang usa ka pulis nga sakop sa Lapu-Lapu City Police Office sa gipahigayong random drug test ni adtong Enero 2. Usa siya sa 75 ka mga pulis nga gi-drug test sa maong adlaw. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang spokesperson sa LCPO, nga susamang resulta gihapon ang nigawas sa confirmatory test. Enero 28, pinaagi sa joint operation sa kapulisan sa Lapu-Lapu, Naval Intelligence and Security Group con NAVFOR-10, Philippine Drug Enforcement Agency 7, Regional Intelligence Unit 7, malampuso nilang nasakmit ang usa ka kilo nga gidudahang shabu ato sa gipahigayong buy-bust operation alas 9:45 sa gabi pagka Enero 27 sa sitio Seaside Barangay Paho, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nakuha kini sa usa ka 45 anyos nga si alias Rex nga lumulupyo sa Purokbangan, Barangay Kabangkalan, Dakbayan sa Mandawi. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang spokesperson sa LCPO, nga una nang nadakpan ng asawa sa suspect sa Dakbayan sa Mandawi, usa ka semana sa wa pa madakpi si alias Rex maong napaubos siya sa surveillance. Apan butang kini nga gihimakak ni alias Rex ug sigun pa niya nga usa ka tuig na sukad nadakpan ang iyang asawa. Enero 29, 5 ka mga barangay workers samtang 8 ka mga tricycle driver sa Barangay Kalawisan, Dakbayan sa Lapu-Lapu ang nagpositibo sa gipahigayon nga surprise drug test sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kung close-up ni adtong Enero 27. 66 ka mga kawani sa barangay ang napaubo sa drug test ug nigawas sa resulta nga adunay 2 ka mga barangay tanod, 2 ka garbage collector ug usa ka utility worker ang nagpositibo. Gikatingala kini ni Barangay Kapitan Arcelito Pejo tungod kay sa dihang nalakip na sila sa drug-cleared barangays, diha na hinuon mas daghan ang nagpositibo. Mga dagkong balita sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Cordova sa buwan sa Pebrero. Pebrero 5, gitunol sa Government Service Insurance System kon GSIS ngadto sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang 13.9 million pesos nga insurance claims para sa mga properties nga gipanag-iya sa Dakbayan nga nangaguba ni adtong bagyong Odette sa tuig 2021. Ang maong kantidad para kini sa 7 ka mga nangaguba nga properties nga mao ang main building sa City Hall, Lapu-Lapu City College, Tourism Building, Urban Poor Building, Lapu-Lapu City Fire Station, Jeepney Terminal Building ug Hoops Dome. Matud sa mga kadagkuan sa GSIS Cebu branch nga partial pa lang kini tungod kay aduna pay laing makuha ang Dakbayan nga mga insurance claims para sa lain pang 8 ka mga properties nga nangaguba sa bagyo. Gipasabot nila nga niadtong higayuna usa lang ang ilang claims adjuster nga nagproseso, hinungdan nga nalangay ang paghatag ni ini. Pebrero 13, pinaagi sa social media post, gisaysay sa 18 anyos nga pasyente sa Lapu-Lapu City Hospital ang iyang bati nga kasinatian sa usa ka doktor nga mo'y nagpaanak kaniya ni adtong Enero 26 sa kadlawon. Sa post ni alias JL, matud niyang nakadawat siya og mga sakit nga pulong gikan sa maong doktor. Naabot ang mga reklamo ngadto sa hospital administrator nga si Dr. Leonard Kevin Omnes ug gipahigayon og investigasyon. Pagka Marso 7, gipahibaw ni Attorney Danilo Almendras, ang city administrator, nga gitangkang nasa iyang trabaho ang gireklamong doktor. Pebrero 14, pinaagi sa gilusad nga entrapment operation sa PNP kauban ang DSWD-7 ug City Prosecutor's Office, malampuso nilang nasikop ni adtong Pebrero 13 ang usa ka 33 anyos nga inahan sa Ulango Island nga nagbugaw online sa iyang 2 ka mga minor de edad nga anak. Ang mga na-rescue mao ang 13 ug 15 anyos nga mga anak babay sa suspect. Ato sa operasyon, giserve ngadto kaniya ang iyang cyber warrant. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga niadto pang buwan sa Oktubre tuig 2024 gisugdan sa WCPC ang pag-surveillance sa suspect. Sa dihang nigawas na ang cyber warrant kang gi-issue sa Regional Trial Court Branch 27 sa Lapu-Lapu City
Ipahigayon gihapon ang kapulisan og transaksyon aron sa pagsuta kung nagpadayon pagihapon ang ilegal nga binuhatan sa suspect. Ug atol sa entrapment, naaktuhan sa mga otoridad ang pagbugaw sa 33 anyos nga inahan sa iyang 15 anyos nga anak sulod pa mismo sa kung asa kini nagtrabaho. Human sa operasyon, giadto na usab sa mga otoridad ang balay sa suspect ug dito nagi-rescue ang 13 anyos ug nakuha usab ang mga ebidensya lakip na ang cellphone nga gigamit sa transaksyon. Ang mga minor de edad nga na-rescue ana sa kustodiya sa DSWD-7. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Cordova sa buwan sa Marso. Marso 6, nagpinirmahay na og Memorandum of Understanding ang MVP Group of Companies pinaagi sa Metro Pacific Tollways, Lapu-Lapu Expressway Corporation ug Lapu-Lapu City Government. Ang LELEX usa ka public-private partnership project nga may 27 billion nga budget. Usa kini ka expansion sa Cebu-Cordova Link Expressway kon CCLEX paingon sa Mactan Cebu International Airport ug aduna kini gitas-on nga 12 kilometers. Matod ni Mayor Junar Dahongtian nga kung mahuman na kini mas dali na ang transportasyon gikan sa Cebu City paingon sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Marso 11, giila sa Airport Council International ang Mactan Cebu International Airport isip Best Airport sa Asia Pacific. Ubos sa 5 to 15 million passengers per annum category sa 2024 Airport Service Quality Awards. Matod ni Rica Montejo, ang pangu sa Customer Experience sa Aboitiz Cebu Airport Corporation, na ang naangkong pakidungog sa MCIA base kini sa gipahigayong survey sa mga pasahero sa ilang mga kasinatian sa matag airport. Sa maong kategory, 24 ka mga airport sa Asia Pacific ang nisalmot o gipilian para sa maong award, ug ang MCIA lang ang nag-inusarang airport sa nasod nga nisalmot sa maong kategory. Sa nilabay nga tuig, ang MCIA nakaangkon og pipila ka mga awards gikan sa ACI, apan kini maoy unang higayon nga giila sila sa maong organisasyon nga Best Airport. Marso 31, gisikop sa PNP Aviation Security Group ang usa ka 47 anyos nga babaeng pasahero sa Mactan Cebu International Airport nga maoy na nag-iya sa bag na nakuhaan og 4 rounds sa ammunition ni adtong Marso 27. Ang dinakpan usa ka HR manager ug nagpuyo sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Padung unta kining mularga sa Tacloban apan atol sa final screening. Ang personnel sa Office for Transportation Security kon OTS nakadetect og susama sa bala sulod sa usa ka yellow backpack. Hinungdan nga nipahigayon na og manual inspection ang mga otoridad sa airport sa presensya sa mga personnel sa airport police ug didto na kumpirmar nga adunay mga buhi nga bala sulod sa bag nga gipanag-iya sa 47 anyos. Matod ni Police Major Ricky Calong, ang hepe sa MCIA Police Station, nga sa dihang gipangayuan kini og mga dokumento sa iyang pagdala niini, way napakita ang mga pasahero nga niresulta sa iyang pagkasikop. Sa ilang investigasyon, dili usab siya gun holder. Gitataw sa hepe nga dili kini tanimbala ug mipasalig siyang hanap ang posibilidad nga mahitabo ang maong modus sa MCIA. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Cordova sa buwan sa Abril. Abril 28, patay ang usa ka lalaki samtang 5 ang naangol sa dihang nahugno ang second floor sa gitrabahong istruktura sulod sa Cebu Light Industrial Park sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City ni adtong Abril 26. Ang nakalas usa ka 50 anyos nga lalaki nga taga-syudad sa Mandaue, samtang ang mga naangol mga lalaking nagpangidaron og 42, 41, 27, 24 ug 23 anyos. Matod sa mga nangaangol nga biktima nga diha sila nagtrabaho sa gawas nga bahin sa second floor, sa dihang nahugno kini hinungdan sa ilang pagkatagak. Gidala sila sa Lapu-Lapu City Hospital apan ang 50 anyos dito gidala sa usa ka tambalanan sa dakbayan sa Mandaue apan gideklarar kini nga dead on arrival. Pagka Mayo 1, ni-issue dayon og stoppage order ang Department of Labor and Employment 7 sa maong gitrabahong building. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Cordova sa buwan sa Mayo. Mayo 1, nagsugod na sa pagpamaligya ang LGU Cordova og tag 20 pesos matag kilo nga bugas. Matod ni Julieta Tampos, ang officer in charge sa Municipal Agriculture Office, nga netong Abril 25 nakakuha dayon sila og 1,000 ka sako sa premium rice gikan sa Kapitolyo. Hinungdan nga nakabaligya sila sa 2,762 ka mga fisher folks, 1,510 ka mga persons with disability, ug 308 ka mga solo parents. Sila mo ay gihatagan og prioridad nga makapalit sa mong bugas ug matag usa kanila nakapalit og tag 5 ka kilo. Mayo 13, giproklamar na sa Comelec Lapu-Lapu si Congressman Maria Cynthia Cindy King-Chan isip bagong mayor sa dakbayan human siya makaangkon og 142,058 votes.
Samtang nidaog usab isip representative sa Lone District sa Lapu-Lapu City si Mayor Junior Dahong Chan. Uban sa mayor-elect ato sa proklamasyon mao ang team kaabag, human nila maangkon ang 15-0 nga kadaugan. Samtang sa lungsod sa Cordova, nagpabilin gihapon siyang katungdanan si incumbent Mayor Cesar Didoy Suwan, human siya giproklamar sa Comelec Cordova. Si Suwan nakaangkon og 30,708 votes ug kini maoy iyang ikaduhang termino. Sama sa dakbayan sa Lapu-Lapu, nagmadaugon usab ang tibuok slate sa Asenso Cordovanhon ug naangkon ang 10-0 nga kadaugan. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Cordova sa buwan sa Hunyo. Hunyo 3, nagpositibo ang tulo ka mga personnel sa City Traffic Management System sa gipahigayon nga surprise drug test sa close-up ni atong Hunyo 1. Ang duha kanila nagpositibo sa paggamit og shabu, samtang ang usa nagpositibo sa paggamit og marijuana. Mato ni Mario Napuli, ang officer in charge sa CTMS, nga pulos niyang gidudahan ang mga nagpositibo. Hunyo 5, gikumpirmar ni Dr. Agnes Cecil Realiza, ang Lapu-Lapu City Health Officer, na nagpositibo sa monkeypox virus ang 27 anyos nga lalaki nga suspected case pa ni atong buwan sa Mayo. Ang maong lalaki way travel history. Apan gidugang sa City Health Officer nga naka-recover ang maong 27 anyos, human siya na paubos sa 21 ka adlaw nga isolation. Hunyo 6, gikumpirmar ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga girelibuhan ang hepe sa Police Station 2 subay sa nahitabong pag-raid sa National Bureau of Investigation 7 sa usa ka scam hub sulod sa usa ka subdivision sa Barangay Mactan ni atong Hunyo 4. Matod ni Torres, nagikinahanglan ang pagrelibo kaniya alang sa ipahigayong investigasyon ug masuta kung aduna ba siya'y kalapasan nga wa mabantayi ang maong scam hub. Nibutyag si Torres nga taod-taod na nilang na-monitor ang maong scam hub apan tungod kay wa sila igong kahimanan sa pagdetect og mga online scamming, maglisod sila sa pag-apply og cyber warrant. Hunyo 13, sa 37 ka mga kandidato nga nagpapili sa midterm elections ni atong Mayo 12 sa Lapu-Lapu City, 34 lang ang nakafile sa ilang Statement of Contributions and Expenditures kung SOSE ngadto sa buhatan sa Commission on Elections. Ang tulo nga wa makaduso sa ilang SOSE, wa makadaog sa eleksyon apan sumapa ni Attorney Anjanette Lamban, ang Comelec officer, nga bisan pa man og sila napildi, gikinahanglan gyud ang pag-file og SOSE. Dugang pa niya nga ang Comelec Law Department namo mo evaluate silang multa sa wa pagpasa og SOSE ug kung makaapekto ba kini silang paglansar sa sunod nga eleksyon. Hunyo 18, nagpatawag og coordination meeting ang Department of Tourism 7 kauban ang Lapu-Lapu City Tourism Office ug mga tourism stakeholders sa dakbayan niadtong Hunyo 16 aron maaksyonan ang problemang napadangat sa uluhang buhatan sa DOT. Ang DOT nakadawat og reklamo gikan sa ilang mga travel trade partners kabahin sa giingong mga scam sa palibot sa usa ka dakong resort sa Barangay Maribago. Sama na lang sa mga hupo-hupo, mahal nga singil sa pritihan, mahal nga presyo sa mga pamaliton ug ang pagpamugos sa paghatag og tip. Mato ni Gary Lau, ang tourism officer, nga ato silang panagtigom, natuki nila ang mga laka nga kinahanglang buhaton ug usa na niini ang striktong pag-implementar sa balaod. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Cordova sa buwan sa Agosto. Agosto 5, usa ka aktibong pulis nga nakadistino sa Lapu-Lapu City Police Office ang gisikop ni adtong Agosto 3 human mireklamo ang tulo ka mga menor de edad nga gikatahong iyang gilumsan sa dagat samtang sila nangaligo sa usa ka beach resort sa Barangay Marigondon pasado alas 3 sa hapon sa maong adlaw. Ang mga reklamante pulos mga 16 anyos, usa ka babae ug duha ka lalaki. Suma pa nilang nakainom ang pulis ni anang higayuna. Apan gihimakak sa mga pulis ang pasangil bato kaniya. Mato di Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang spokesperson sa LCPO, nagawa sa kasong kriminal, mamahimo usab nga mopasaka og kasong administratiba ang mga biktima batok sa sospek. Agosto 13, nakatala ang Comelec Lapu-Lapu og 5,552 ka mga uponganon nga nagparehistro sa napo ka adlaw nga voter registration gikan niadtong Agosto 1 hangtod sa 10. Kapin 4,900 niini mga new registrants nga mo'y prioridad sa Comelec. 2,767 niini mga regular voters, samtang 2,139 ang mga nagparehistro nga mobotar sa sangguniang kabataan. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Cordova sa buwan sa Setyembre. Setyembre 18, nasikop sa mga otoridad ang usa ka South African national human makuha sa iyang mga bagahe ang 4 ka kilo nga gidudahang shabu ato sa iyang pag-abot sa Terminal 2 sa Mactan Cebu International Airport
pasado alas 11:30 sa buntag. Duha ka mga dagkong pakete ang nakuha sa iyang hand carry og check-in luggage nga gibutang sa susama og libro nga packaging. Ang estimated value niini nagkantidad og 27 milyones pesos. Matod ni Commissioner Ariel Nepomuceno sa Bureau of Customs nga nasikop ang suspect pinaagi sa pag-profiling og x-ray. Sa dihang nakumpirmar na sa PDEA nga illegal nga drogas ang nakuha sa mga bagahe sa suspect, sa maong higayuna na siya gipustasan. Dugang paniana, bisan og ang suspect ni himakak nga wa siya masayod nga illegal nga drogas ang sulod niini, apan sa iyang x-ray nakita sa mga otoridad nga posibleng nitulon kini og illegal nga drogas sa wa pa kini ni biyahe. Gipaubos ang suspect sa drug test o gikumpirmar sa PDEA 7 nga nagpositibo kini sa marijuana. Setyembre 19, nagpositibo ang usa ka lalaking kawani sa Lapu-Lapu City Treasurer's Office sa gipahigayon nga surprise drug test ni adtong Setyembre 5. Ang mong kawani usa ka regular employee nga mo'y nag-inusarang nagpositibo sa tanan 86 nga gi-drug test sa maong buhatan. Samtang tulo usab ka mga personnel sa Lapu-Lapu City Hospital ang nagpositibo sa gipahigayon nga surprise drug test ni adtong Setyembre 16. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Cordova sa buwan sa Oktubre. Oktubre 3, kinahanglan nang i-demolish ang 2-story building nga may napo ka classrooms sa Santa Rosa National High School sa Olango Island, Lapu-Lapu City. Kinihuman sa 6.9 magnitude nga linog ni adtong Setyembre 30. Kinitungod kay ang mong building nakitaan og pagpangliki ato sa gipahigayon nga inspeksyon. Tungod sa naangkong kadaot, di na magamit ang mga classroom sa tibuok building. Matod ni Engineer Jonas Hakalan, ang DepEd Lapu-Lapu City Division Engineer, nga karaan na hinuon ang mong building ug kinahanglan ng gubon ug tukuran ug bag-o. Oktubre 8, patay ang usa ka 7 anyos nga batang lalaki. Samtang duha ka mga babay ang naangol, human sila nadasmagan og SUV, samtang naglakaw sa ML Quezon Highway sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City pasado alas 4 sa hapon ni adtong Oktubre 7. Ang nakalas mao si Kyrie Asher Linaw, usa ka tinun-an sa grade 2 ug mulupyo sa New Lipata, Barangay Pusok. Samtang ang duha nga naangol mao si Isidra Buok, 63 anyos nga taga New Lipata, Barangay Pusok, ug usa-usab ka 41 anyos nga taga Bayanihan Flats, Barangay Pahak. Ang suspect usa ka 33 anyos nga lalaki, company driver nga taga Purok Saging, Barangay Cambaro, Mandawi City. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, na base sa ilang investigasyon, ang tulo ka mga biktima naglakaw ra daplin sa dalan sa dihang kalit na lang silang nadasmagan sa mong SUV o diin gikatahong nakatug ang driver ni ini. Oktubre 24, gisulod og armadong lalaki ang second floor sa usa ka apartment sa Barangay Poblasyon, lungsod sa Cordova, pasado alas 6 sa buntag ni adtong Oktubre 23, kung diin makita sa CCTV nga gitiunan og armas sa mong lalaki ang nag-abang sa mong apartment nga si Marites Abiliana. Maton ni Abiliana nga gikan siya sa CR ug sa iyang paggawas diha na ang suspect gawas sa iyang kwarto ug gitutukan na siya og armas. Nangayo kini og kwarta ug tungod kay police cards ang sulod sa iyang pitaka, ang iyang jewelry box boy ang nahunahunaan og kuha ug gipasunod ang suspect paingon sa balcony aron nga kini mogawas. Gitsa niya sa ubos ang iyang mga alahas, hinungdan nga daling nina ug ang suspect. Oktubre 30, nasakmit sa National Meat Inspection Service Region 7 kauban ang Lapu-Lapu City Veterinary Office ang kapin 3,000 kilos nga karning manok ug baboy gikan sa usa ka meat transport van ato sa gipahigayon nga enforcement operation pasado alas 4 sa kadlawon sa mong adlaw sa Barangay Gunob. Nasuta nga gikan kini nagkuha og mga karne sa manok sa usa ka accredited nga slaughterhouse sa Naga City. Apan ato sa pag-abli sa mga otoridad, adto na kini mga karga nga karning baboy. Mato ni Dr. Janice Tugonon, ang city veterinarian, nga ang tag-iya sa mong meat transport van nakaangkon og tulo ka kalapasan nga mo'y hinungdan sa pagsakmit sa mga karne. Kinitungod kay ang maong meat transport van wa nakasunod sa cold storage standard, expired na ang registration sa mong sakyanan nga gikan sa National Meat Inspection Service 7 ug gisagol ang karning manok ug baboy. Human nasakmit ang maong mga karne, gidispose kini sa City Veterinary Office ngadto sa Material Recovery Facility tungod kay di na kini luwas nga kaunon. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Cordova sa buwan sa Nobyembre. Nobyembre 4, gipahibaw ni Jelban Yasha, ang pangu sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, nga zero casualties ang dakbayan sa Lapu-Lapu human mikuso-kuso ang bagyong Tino. Apan adunay natala nga mga minor structural damage tungod sa mga wires o mga natumbang kahoy. Sa maong adlaw dayon, 80% nang nabalik sa normal ang operasyon sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Nobyembre 6,
Usa ka patayng lawas ang napalgan sa kadagatan sa barangay Buhagsong, lungsod sa Cordova. Ang biktima mao si Roldan Aguanta Navarro, 45 anyos. Usa ka construction worker nga residente sa sitio Paglaom, barangay Dunglog, Talisay City. Ang igsuon niini nga si Gemma Navarro Gikilio, 48 anyos, ang nibisita sa Cordova Police Station ug niila sa maong lalaki. Suma pa niya nga na-missing si Roldan human sa kusog nga baha nga miigo sa syudad sa Talisay ato sa pagkuso-kuso sa Bagyong Tino ni adtong Nobyembre 4. Gipahibaw siya sa ilang mga silingan nga ang biktima wala mohikling sa luwas nga lugar ug sa dihang misaka ng tubig sa sapa sa Mananga, nadala na kini sa kusog nga bulog sa tubig. Sa susamang adlaw usab, gipaubos sa state of calamity ang Lapu-Lapu City. Kinihuman na pasara sa konseho ang resolusyon nga gipangamahanan ni Konsehal Marciano Alforque nga mo'y chairman sa Committee on Disaster Risk Reduction and Management sa pagdeklarar sa Lapu-Lapu nga state of calamity tungod sa gibiling kadaot sa Bagyong Tino kung diin usa ang dakbayan sa gipaubos sa signal number 4. Mato ni Alforque nga ang ilang gibasihan mao ang assessment sa CDRMO kung diin adunay mga balay, tunghaan o government buildings ang nakaangkon og kadaot. Ang Lapu-Lapu City adunay 54 million pesos nga quick response fund ug dinhi kuhaon ang mga gastuhonon alang sa paghimuon nga recovery o rehabilitation. Nobyembre 10, nasangad sa sitio Sidlakan, Kaubyan Island ang barkong Golden Star 7 pasado alas 4 sa kadlawon tungod sa kadagko sa bawd ug kusog nga hangin dala sa Super Typhoon Uwan. Matud sa usa ka konsehal sa barangay nga si Kathy Mayers, nabantayan nila ang maong barko pasado alas 3 pa lang sa kadlawon ug sa ilang tan-aw padung unta kini sa mga kabalayan. Apan may lang kay didto kini napadpad sa may seawall ug didto nabangga. Nibutyag si Mayers nga ang maong barko nasangad na kaniadto sa Pandanon Island sa Hitafe, Bohol niadtong Bagyong Odette ug naabandona. Apan tungod sa kadagko sa bawd, napadpad kini sa Kaubyan Island. Matud sa konsehal nga aduna sila nakitang kadaot sa seawall tungod sa maong insidente. Pagka Nobyembre 11, nakuha ra hinuon dayon ang maong barko. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Cordova sa buwan sa Disyembre. Disyembre 2, nagpatong na lang sa ilang mga bangko ang mga tinunan sa Mactan Air Base Elementary School sa Barangay Paho, Lapu-Lapu City sa dihang nasudlan na og baha ang mga classrooms tungod sa nasinating kusog nga bundak sa uwan pagka Disyembre 1. Ang kusog nga uwan nga nilanat og kapin 2 ka oras nakabaha sa 34 ka mga classroom sa maong tunghaan. Hinuon di magkaparehas ang level sa tubig apan matod ni Jerry Jimenez, ang principal sa maong tunghaan, nga hapit tuhod ang pinakalaom niini. Sa dato sa maong tunghaan, niabot sa 717 ka mga tinunan og 43 ka mga magtutudlo ang nilusong sa baha. Disyembre 11, doble ang kasakit nga gibati sa usa ka 57 anyos nga inahan nga si Mirna Salazar tungod kay di lang ang ilang panimay ang naugdaw sa niulbong sunog pagka Disyembre 10 apan lakip na ang pateng lawas sa iyang anak. Niulbo ang sunog sa ilang panimay sa sitio Sambagan, Barangay Pilipog, Cordova pasado alas 5:40 sa hapon ato sa ikatulong adlaw nga haya sa iyang 35 anyos nga anak nga si Krishna Bagyo Salazar. Nasuta ni Mirna nga ang usa niya ka anak ang nagdagkot og katol og egg tray sulod sa kwarto ug wa kini mabantayi nga ni Siga nga mo'y tan-aw nila nga hinungdan sa sunog. Gisuwayan pa pagsalbar ang pateng lawas apan wa na kini makuha tungod sa kakusog sa kayo. Suma pa ni FO1 Hinaro Bimil Jr., ang fire investigator nga gibanabanang moabot sa 960,000 pesos ang gibiling danyos sa maong sunog. Disyembre 19, gidala sa Regional Trial Court Branch 27 sa Lapu-Lapu City si Sara Diskaya ug ang 8 ka mga DPWH officials nga gikasuhan tungod sa 96.5 billion pesos nga ghost flood control project sa Davao Occidental. Kinihuman ma-serve kanila pagka Disyembre 18 ang ilang warrant of arrest nga gi-issue ni Judge Nelson Leco sa kalapasan sa Republic Act 3019 o ang Philippine Anti-Graft and Corrupt Practices Act ug gitugutan silang makapiyansa og tag 90,000 pesos matag sa kanila. Lain pang gikasuhan mao si Maria Roma Angeline Rimando, ang presidente sa St. Timothy Construction. Apan gawas niini, aduna pay laing warrant of arrest ang deserve ngadto ni Diskaya ug Rimando tungod sa kasong malversation of public funds ug non-bailable kini. Si Diskaya ug ang siyam ka mga akusado gibalhog sa Lapu-Lapu City Jail ug gipasalig sa warden sa Lapu-Lapu City Jail Female Dormitory nga way special treatment nga ihatag ngadto ni Diskaya. Alang sa SIRE 47 Year-End Report, Crystal Joy Felerca, CCTN News.
Mao kadto ato ang mga naglangkob sa unang hugna sa atong Sayri 47 year-ender nga nahimo na unyang kabahin sa atong kasaysayan. Ako si Dennis Tabar. At ang iugma ang pagbalik lantaw sab sa mga panghitabo sa ubang bahin sa Sugbo, sa simbahan, sa kapulisan ug sa ubang bahin sa nasod sa milabayng 12 ka buwan. Ako si Danica Cabali, samtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayri 47. My dear Cebuanos, as we welcome the new year, I invite you to begin it not with fear or worry, but with hope and trust in God. The year ahead may bring challenges we do not see yet, but let us remember this: we do not walk alone. God goes before us, walks with us, and remains faithful even when we feel tired or uncertain. This new year, I encourage you to live simply, love generously, and choose what is right, even when it is difficult. Let us care for our families, listen to one another, and be attentive to the poor, the wounded, and the forgotten. As we journey together as a church in Cebu,